Ning pursige na dyan ko magpa-check up rong adlaw kay grabe na dyan lain nas pamatis ang lawas. Da. Ako lagi kay talawan malagi ko magpa-doktor. Nangisig na lang mga ko nga. Kanay magpa-doktor na dyan ko kay Hi guys, good morning. Karon day guys mo lakaw ko matukog health center sa among poblasyon na siya kay magpa-check up na jud ko kay sakripisyo na jud kadto di ko katugog tarong magabi kay sige ra ko usig. Oh, love you. Dani ra ka daya. Nay. Madto na ko. Nana ka yan. Oh. Magatang pa ko na ni gabal-habal. Madyo lang magnay-habal-habal. Kagsara masipin mo agi. Ano ko? Madyo lang magnay doktor ron. Nagwa. Para ba di motor? A few moments later. Hi guys, nilala ko sa health center. Nagpalista ko. Daghan ka yung mga pasyente di ay nauna na ha. Sagdin lamang guys, ug daghan sa maghuwat ra jud ko aron ma-check up ko. Agwantahan na lang manighuwat-huwat kaysa muli pa ko. Dari na lang ako magtambay. Manilista guys, ika number 26 ko. Malagi to, di na lang ako muli. Diri ako center maghuwat-huwat, magpaabot og alauna. Ibati kong kakapoy na nisang lawas Di lalim maghuwat-huwat ninja panahon maot. Arang inita ron ninja na Di masabot ang panahon. Init nga igang. Ninja ni kalit og uwan. Wa pa ko na check up, di pa ko gawas. Pero nagsugod na guys, ang pangpalis nga check up na gitawag. Basta gisunod na ko ron. Tawag kay kuwan. Grabe ra ba dyan kasagaguan. Luwi po nagubang pasyente. Nada ni senior citizen na. Nahawa na kong check up dani, nagluwat na lamang kong mutuwa kaguwan. Kaya grabe magadyang bunak-bunak sa uwan. Di mabangbang. Maghuwas na dyan kong muundang ni. Kaya di pwedeng musungsong kay. Dahil na magpaminaw sa lawas. Mampasa ako ba siya masamot ang sakit dani. Kaya nakasga na gadyang uwan. Grabe dyan kasagas uwan. Hi guys, madong hapon. Nauli na day ko, gikan sa akong pagpa-check up. Pasensya na masang itsura, nga grabe di ko kahagard. Grabe kapuyag ang lawas. Karon mag-istorya-istorya sa lamanta. Kay among istoryahan sa lakaw ganina. Kadang ning pursige na di ko magpa-check up rong adlaw kay grabe na dyan lain nas pamatis ang lawas. Ako lagi kay talawan, malagi ko magpa-doktor. Nangisig na lang mga ko nga. Kanay magpa-doktor na jud ko kay pila na jud kagabi nga ako kay tarang tuog. Mao nang bisag talawang ko magpa-doktor, nangisig na laman jud ko. Mao to ganina.
karon na rin kapudya sang lawas kay buntag pa ko ni ngadto. Hapon ako nauli, halos hold ko dito kay nga na magzina guys basta magpa check up kas public. Expected jud na nga madugay ka kay naghana ka yung mga pasyente. Karong panahon na guys, naghanag mga pasyente nag pa-check up ngadto. Inja. Mga lagi to nga buntag pa ko dito, wa ko na check up sa buntag kay tungod sa kadaghang pasyente. Gito nga ag 15 ka pasyente sa buntag, injang 15 pud ka pasyente sa hapon. Inja ako kay kuan malagi ko 26 ang number pagabot na. So dari na ko sa hapon. Inja. Pasalamat ko kay bisag nadugay ko. Na-check up lagi hapon ko. Bisag naabtan ko bunag sa awan. Grabe ng kasagagawan dito. Inja. Gresitahan ko. Pasalamat day po ko sa amang center dari sa Alicia kay sa gresita nga tulo ka klaseng tambal na sila libre isa. Dapat libre man dyan tatanan kaso agubang tambal di available nila. Kariray gilibre nja. Mamani ka nang nay Amoxiclav mo ni antibiotic. Pasalamat ko kung nga nalibre ko dani kay nakatipid ko kay tawbay good for 7 days 3 times a day na imnon. Nalibre ra ni. Dako ko pasalamat na nalibre ning 21 ka buok antibiotic. Inja karanay sagingan sa doktor kuan grabe ko no gahawang baga kung kuno naghagunog. Karanay sao na magud guys na diagnose man ko kanang COPD. Inja okay raman to kay kanang bisag ubuhon ko gamay nga na karanay migo raman ko mo sayap atong powder nga hang maintenance karon jud lahi jud ang ibati ron kay aron kapuyag hang lawas. Inja maghungak ko magabi inja grabe pug ang ubo. Nagresitahan ko. Mo ni giresita sa doktor tulo ka klase nga tambal. Inja. Mari hang ipalit sa pharmacy. Ara naghana guys. Insan ni. Mo ni guapinisin salbutamol. Ano si dyan na yun? 3 times a day. Good for 7 days. Inja. Hala ka harap ba? Harap ba to? Inja. Para sa allergy. Kuan man eh. Montelukas. Kani para sa allergy. Once a day ra kuminom dani good for 7 days. Inja. Para tutulo ra mga klase. Kari nga antibiotic 3 times a day ug katong salbutamol guapinisin 3 times a day gihapon. Kari lagi Montelukas once a day good for 7 days. Dani palit ko gahawang vitamins katong Immunopro. Kay ba po ni gitudlong chloramina nga dapat ingani agahang vitamins. Immunopro nga kuan kanay sodium ascorbate. Kumara to guys. Karong gabi ko mo start dani ginom. Di lali magkasakit guys kay di ta ka lihok-lihok. Diya karon ning distansya sa akong aliana kay kuan basig matakdan kay kanan ako yung antibiotic basig matakdan siya sa ubo. Ha? Love you. Ayo sa dildool mama ha. Kay grabe dyan kapuya guys, laid hang lawas. Di man talagi ko magpa-check up. Nahadli ko kay basig mo grabe na noon kay pila ra ba to kaadlaw abi kog mawara arang gyud da
Grabe naman hinuon, maglisod naman ako tug, di naman ako maka ginhawag magabi Inja. Ako'y kanang nebulizer guys. Di ko hiyang sa nebulizer. Di ko para sa bang hubakon. Para sa manghod nga laki, hubakon man to. Mukuan na siya mo magpausok ra, magkuan ra ba, mag-nebulize. Mawa na gizang hubak kagahadi. Gabi nangisag na jug ko. Ha? Si Eliana nagsinamo. Wa pa mahibaw iday. Inja guys, maura to ay cashier ni yung adlaw kay napahaway sa ako kay bawo grabe man dyan kapuyag ang lawas. Di masabot ng kakapoy. Napahaway sa ako kay grabe dyan kapuyag ng lawas, di masabtan. Kadang nailamira di higda-higda kay ang likod sakit. Inja, mahigda sa ako. Daghang salamat kaadyo sa mga tao nga way puas na nagsigig tanaw. Kadto mga taong ning suporta. Kami na jutungan nila tao sa mga painumdum dihang may nakang tabang namong duhan ni Eliana. Daghang salamat jud ninyo di mo na matagsa-tagsa kay bawo na mo sikin sa mo. Daghang salamat kaadyo ninyo. Inja, pag-amping mo gasaman mo. Bye-bye.